So, doon man, wayron kay ngatan sinangingiram na ininay Musa. So, doon man, naon, piyag anak man ni Musa, pagkita sinina Musa, siyod siya magtuilasa. Sawab lang inagis na Allah subhanahu wa ta'ala, alkaitu alayka mahabbatan minni. Inagis na Allah ta'ala. Ya Musa, ingkatan sin umatud kay mo. Ingkatan sin makaatud kam Musa, suhuron siya ulong iwan lasa. Itawa, Musa, katan sin umatud kam Musa, suhuron ulong iwan lasa. Sawab sin lingkat pamayhuan ni Musa, iwan lingkat pamayhuan niya, sawa ay muka niya. So, 5 sa landuina niya. Tamo, 5 sa. Pagla sa landuina niya, yaun nalaw man, nagwahiin Allah ta'ala pa inay Musa, awhayna ila ummi Musa an arud'ihi. Laung niya paduro amaun in anak mo Musa. Piaduro. Awak tuman piaduro, kimatingog na yung mga kurai Fir'aun, mga sundalo yan na. Nasabo nagduduro Musa. Sabo nagduduro, imarin Allah ta'ala, wa in khifti, bangkolong niya mabuka, fil yammi fil bahar, tiluan long niya maun palom sin dakat. So inhinang amin akisa nasabot kain na tafsir Ibn Kathir, ininang hinay Musa, sa wablong Ibn Kathir, inbay inda Musa, inay Musa, aun sa pa masuok kanila. So inhinang, hawak yun ay paduduro Musa, hinangan niya tabut. Intabut ini bang di katu biyak kabaong. Una, lalungan atau usog. Pajiwahid lalungan, chika manin pagbutang, lalungan. Kabaong, bangha mga basa Tagalog. Surain duman hinangan, pag usyukot-ukutan niya, pagdatong si mga sundalo Firaun, ituntun niya pawawa. Sayaw na yuukutan. Tabunan niya, okay. Pag usyat to, pagtabon niya man, yawa niya na siya balik piadro, sakaliyan na bigla di matong, isundalo Firaun, hawak to pagbaba niya, sampay miyugto in luwid. Pagbugto sin luwid, yanod sin alon. Pag anod sin alon, yanod. Pakay ni yanod, paasta na Firaun. Asal syunggod siya sin Allah Ta'ala. Yanod maun pa sa paasta na Firaun, la'natullah. Pag anod, paasta na maun ni Firaun, kita sin mga bataan ni Firaun sabo, nagdarakdak, aun lang niya, aun lalungan, wala nila yusos yukab. Wala nila yusos yukab, unin hinang nila, diya nila matu panakura. Pagdamat to panakura, piya kita. Kan asaway Fir'aun, amin piyari hala, sinallahu ta'ala, karidan sinallah, Asya bintu Muzahim. Pagkatu kan Asya, pagkita niya kan Musa, siyud siya magtuila sa ibang kuyag. Sawab, ingkatan makakita kan Musa, surun kuyag, surun lasa. Ang pendikatu, tabiayaon, nagangan siya Musa, sa sakali pagatod mo, dukalan, kung ikukukan. May takaukukan, bangin hinang langgal sa rapatuhan. Nay Musa, katan si makakita, kukan. Alam mo yung, siyud lasa kailo, Asya bintu Muzahim. Awak tuman yato. Awak tuman. Di matong ni Fir'aun. Pagdatong ni Fir'aun, long niya isu yan. Bang yan ding haban Israel, so patayon. Long niya Asya, uy, kita away sa bindagbos. Patayon mo long imbiya ini dagbos makakugkug kuyag. Allahu Akbar. Makakuyag. Kita mo? Di, biyarin lang niya kaaki. Nasunay hinang sawabi Musa, wala na usus piyatay Fir'aun. Ipat, Asya bintu Muzahim. Sampay in masa, maglaki na Musa magpaduro. Maglaki na Musa gatas. Na,
Wayroon zaman nila tumabi mo mga gatas bonakid. Way mabi mo gatas nan. Way mabi mo gatas ununo. Sunin hinang piyawi niya piyakawa niya. Piyakawan niya katan. Paduro ni Musa. Di Musa dumuro. Mapi daw ay sabi Musa. Di siya dumuro. Pagubo si mangod niya, magulang ni Musa, min babae, awak tuti siya ti yanod, sindakat, yanod siya. Dito tuwi, imagulang niya babae, ya apas siya bang pakainin ano di Musa. Bang pakainin anod. Pag sakali, kita ni yanod matupas, tanay Fir'aun, pag kita ni yanod matupas, tanay Fir'aun, urin hinang, kiyat to na magtiyay asya, long niya, hal adullukum man takfulo, mabaya kamulong niya, baitan ko bang isyong makapaduro, habata-bata yan? Allahu Akbar. Ayatan sa Allah Ta'ala. Inalitulak, ukto ka fatakul, in temang ubumusa, piyakatun ko kanasya kan Fir'aun. Piyalawag asabo ko, awak to ko naglagi si magpaduro, piyakat to ko siya. Awak to mamyat to, imyanin temang mo babae, kay ngat mawaya kami hinduan ko bang isin makapaduro. Naisi kiyawa? Kiyawa ini na imusa. Allahu Akbar. Pagkawa sinhina imusa, na pagpaduro ka Musa, di mairik, di muro magti Musa. Nampay man niya siya, di nakaw, ipatayan, paduruayan, pag-ubos, gajihan tapakaw. Allahu Akbar. Di mayon kabuhi. Wala pa napatay Musa, wala pa sila nabanyaga, na hinang pasabab, inina'i Musa, ipat gajihan pa. Ang kanila Allah Ta'ala magjanji. Sawab janjian niya, inhina'i Musa. Ay nakaw masusa. Wa inna radduhu. Sa muna ito rin kami ibalik na mo na maun kay Musa. Laos na Allah Ta'ala. Waja'iluhu minal mursalin. Iban hinangon na mo pa yan nabi. Allahu Akbar. So doon na nahipat. So nahinang na. Imo sa sampay limag na. Simulig na. Awak tuman ni Musa simulig. Awak ti Musa simulig. Implano imusa ingkatan sinbanu Israel. Ingkatan sinbanu Israel. Kawaun imusa. Mig sila ha Egypt. Mig sila ha Egypt. Sawa bukon na maraw in pamuinga. Bukon na maraw in pamuinga kanila i Fir'aun. Pagbinsana na mga Banu Israel. Haron mayan. Haron man ni Musa na ng nanabi. Nagpasampay ni Musa. Sampay. Dilan sallallahu ta'ala mu'jizat. I Musa. Sa Maria kita bangunin siya po talom si Tafsir Ibn Kathir. Kaya nabasa ko. Hawak tuman din doon. I Musa. Tiyugon niya nakatanin Banu Israel. Sawab. Nagpalman na Allah Ta'ala. Wa awhayna ila Musa bi asri wa ibadi. In atisin asri yaon, amin pagparaw sinum. Ya Musa, nagwahi na kami kay Musin, manaw na kamumig, kamusindum rin doon. So rin doon, kiyawa nila na ingkatan, amuin, Banu Israel, mig na sila. Awak tuman sila mig, pag-ubos, mig na sila sinum, bigla imandum, sarta naglaho. Imbulan. Sawab binig sila to, damlag. Hangpo tagupat kasubangan simbulan damlag. Pag-ig nila, sakali bigla imandum sarta timigidlum, naglahu insuga iwan simbulan. Paglahu sinsuga iwan simbulan, unin na ng sawab, nalawa inda Musa. Laong imusa, how no nakita niyo ini? Nakapakain nakita niyo. Laong sin
ambok ding ha mga Banu Israel laong nayako long ya Musa. Inabila long ya Yusuf, inabi Yusuf awak tulong nga sinadya sa karatal maut pa siya. Aulong ya piyag isunan iban sin mga maas na mo. Lang ya uno. Inagilong ya Yusuf, inabiyula Yusuf, bang kamumig den diha Egypt, ayaw nyo binan imbang kay kudi. Salong Ibnu Kathir, biulian niya in kabtangan nilong niya Allahu A'lam. Sawab in riwayat den kan Tirmidhi. So hawak tu yaun, awak tu yatto. Long niya mayta. Naaw nulungin kuwul Nabi Yusuf bangi Musa. Long sin mga panaiban ni long niya Musa, ya Nabi Allah, in makaingat long niya singkuwul long niya Nabiula Yusuf, aun hambuk mas babae. Langahaw no. Long na yadto. So kyat to nila. Pagkat kawakan nila man mas babae, long ni Musa long nga babu tudluan bang auno in kuwul inabila Yusuf. Long si mas babae di ako long nga mabaya sa hingga suway mo hagarong insurot. Alam nga ni surot yan. Ya Musa mabaya ako pangaywa patuhan maglundang panon kita halom si sulha. Allahu Akbar. Sin magunong-unong kita halom sulha. Long inabila Musa mahunit yan. Sampai nagwahin Allah Ta'ala Musa agara ing kabayaan si maas yan. Agara. So rin dito, leungkat nila ing kuwul Nabila Yusuf diyan nila na. Surut naman sila miyamanaw na sila. Yan na nag-us-us in mga sundaloy Firaun. Yurol na sila ulian. So waktu man sila tumyanaw, long sigkewan ulama, long nga kanuman nga ibo in taod nila, sa bukong dating portan pilain taod, imahalaga miyanaw sila sa buweran sa butalong Quran, bang pilain taod nila miyanaw. So hawakto na sila miyanaw, nakaabot man sila parakat, inaunahan si pagpanaw nila, Yusa bin Nun, Iban Nabila Harun. Yusa bin Nun, bata-bata, amuin, narasin, awakto nila miyatu kan Khidir. Kalau makisa naturay sabi, imo sa iwan, pagpangaji mo sa kan Khidir. Yusa bin Nun, hamok ding hamang anabi, bata-bata day siya, bata-bata. Iban Nabila Harun, imyan na indwa, yako long nga Nabiyullah, yako Musa, amo na kainilong nga indaakan kay musintuan di kita nyo hamundong hatungod dakat ini. Ang palong ikatada, imbipurlong nga imusa nanay ko de nga hijip, asal iiyan niya indakat, kagwawahiyan sa Allah Ta'ala, uno-uno in order himusa hagara. Uno-uno in order imusa hagara. So rin doon man, pag-abot din doon, yun na sila harakat. Dito dia akna sinallahu ta'ala imusa sinallahu ta'ala long nga idrib. Biasa. Long nga Musa, luwa ka na indagat yan sintungkod mo. Tasab masuk ni na Fir'aun. Iwan simbataan niya. Ang paimaksud ni na Fir'aun, asal imaksud ni na Fir'aun na tulong nga malumos na kamu. Malumos na mga Banu Israel. So rin dito, pagluwak ni Musa, sindagat, nasipak indagat na bahagi ang tagduaran. Subhanallah. Hangpu tagduaran, 5 bay ingkatan, amuin mga Banu Israel, sampai katumtuman nila, hambuk datwi ilong niya inanubo kamo. Hambuk din lawayan singkatan Banu Israel, hangpu tagba, nakalaway sila katan, inagis na lahut ayat kaiman, wa'id farraknal bahar, wa najjaynakum min ali Fir'aun, wa agrakna min ali Fir'aun. Laong niya, awakto na musipak indagat. Awakto sipak indagat, hangputag doon na bahagi, niyanaw katanin Banu Israel, pagsunod si mga sundaloy Fir'aun, magtuit yambul sinallahu ta'ala, biyalintuan indagat,
unin na hinang nalumos sila katan. Kaano ito jima to? Jima to siya sin adlaw Asyura. Paglumos kanila adlaw yawmul Asyura. Sawabin hadith kain halong niya amun waktu paglapas kana Musa mga ato niya. Ayaw mula Asyura. Ang kalakalab yan sinaw mula Asyura. Lain dito naaon sabab sin adlaw Asyura pagsukur sin mga Yahudi mamuasa sila. Nakita niyo isab. Dito pagluwak ni Musa na bahagi hangpo tagduain dagat pagsunod si sundali Firaun. Iwan ni Firaun dia sinallahu taala nalumus inda Firaun. Iwas sundalo niya. Laung pasingkaywanan basa kuni Firaun way miyate pasal mayta. Kuan yung long niya. Uno ba? Isaw lang nga matay long ni Musa yaon. Ay ikuan lang Firaun. Pasal long niya. Firaun yaon Tuhan. Na pagkita nila ti yaw na pag-unas sindagat piya kita sinallahu taala yaw na natigal lang Firaun. Kaya aton natigal lang at inanabugtang na nasalak natama natuktok. Natigal lang. Yaw na nanahay. Napagumo si Firaun, yayaran sinallahu taala, unin pagad sinallahu taala, wala tiyay masin lupa. Sambil pabiyaun wala kiyakubul Firaun. Mayta, di tumay main lupa kaniya. Mayta, di tumay may nang ayat, mainang pamintangan singkatan nakalando in kufur niya patuhan. Nakalando in kufur na padarat sinallahu ta'ala. Bang nakalando in kufur mo, ayaw pa yung tumay ma Allahu ta'ala, mismo gumisintuan, ikaw tayo maun. Wala tiyay may Firaun, mahinang sawab, mahinang pamintangan singkita nyo. Tayo mangod. Isun hindi, aun para hindi ka to, naggugulal Muslim, wala tiyay masinlupa. Naggugulal Muslim, sa inhinang manamak ka Muslim. Amunan niya nakura sindugay pagnganan kumayni. Kaya nga tanyura. Yaon siya hinangan tuan, ataas niya kubkub, kubul niya, ataas yung karbala nila. Di tayo mo silupa, sabi ta, nakalanduin ka kufur. Sa may nino ako mga katotemuran, may ta, sumunod pa parkalam, yaon. May ta. Sawab sin Saldinas, iwan sin magikari. Ang patawya da kuman bang dumatong ninyo mul Asyura kanila biasin kinsum dumatong aun hambok bilik-bilik nila ingkatan sing kawabayhan pasun nila parom isyusu na jing kawaon nila ati akamen bihan pagus magluwak si mga taikod nila sa may tasumuding katotay mong waran tamaw kita mo hawak tiya tu adlaw yawmul Asyura in paglapas. Isyusab in Pilipino, wala tayo masilupa, malukay kya kubol. Yapo ni Marcos, wala da siya tayo masilupa, malukay da isab siya kya kubol. Sabmeta, nakalando in kakufur niya sa tapyag buno in kataw tayo manguran ta si Masyalo. So mura-murahan, basi sambat, pangadyan na to, amon niya to in waktu, kaligtas inda Musa, kan Firaun amin kawapat na Firaun laanatullah amin sawab kimugdan siya adlaw yawmul Asyura sin kaw amin kaligtas inda Firaun inda kaligtas inda Musa kan Firaun inda Firaun laanat sila sinallahu subhanahu wa ta'ala. So mura-murahan mga palanguan ko aga may Islam ayaw nato kalupahan magniat mamuasa kinsum sin yawmul Asyura bang kakausan sampai pa hangpo tagi sa sin bulan Muharram. So inshallah subhanahu wa ta'ala pa-shout out ha mga 500 viewers na to labi kita no 500 dom yan magsukol ha mga nag-share sin patumtum na to wala kamo nagsulo sin ibadat nang dihil kamo nagpahampit kamo kaybanan share na to in live hampitan kaybanan. Ayaw na to solohon in pahala ibang karayawan. So makahampit in kaybanan.